Handumanan so sa kaap. Ano ba daw sayang kaagi karon? Nakinig sa kababay nga taga-barangay ng Buluon, Cebu. Ang atuang tatampo nagdasingan nga Lalabs. I love you, Lalabs. Oh, Junjun. Muna itinod, Labs. Sa sige na itong text-text o tawagan ay nahigugman ako nimo. May chance ka ko nimo? Lain na po na nagsugtunti ka. Yawa pa ta magkita sa personal. Kung mo na, magkita ta. Ha? Pero Domingo magkita ta. Ikaw ni Labs? Ako in town. Gwapo sa nining tawana. Abi ni mo, lipay kay ko nga nagkikita ka na ako. Oh, Ya, karon nakita naman kita personal. Oh, kumusta naman tong akong giingon nimo? kuan, Jun. Sugdan ako ba? Betaw, uy. Ay, tinuod. Dili makalisa di kugmaon, Jun. Ang buot mong ipasabot nga, imo na kong gisugot. Oh, Jun. Uyab na ta. Wow, salamat kayo, Labs. Ngawa ko nimo pantos og dugay. Salamat kayo kayo. Imo da itong uyab ang naghatod ni mo, Lalabs. Ote, Din masa mo nakailaan to. ako na tong kataksti, uy. Oo ba? Ayaw lang kaayo pala bigsalig ng mga lalaki. Kaya naarabay lalaki nga igurang mo pahimos. Buotan mahinoon si Junjun sa kong tanaw, te. Mayon ta. Nabala ka gid tanang akong amo bahina mo i Junjun. Oh, si Junjun maning nanawag. Hello? Ay, basta. Okay ra. Nagkakawa ka? Human na, ikaw. Wa pa lagi. Ikaw na, uy. Mapasok naman ko kung makadungog ko sa muntingog. Sus, ikaw no, atikan kay ka. Tinod bitaw? Ibingaw magaling ko nimo. Bago pa ganit ang nagkita. Ingon ini lang yung tingali ning nahigugma. Dali ra bingawon ba? Karong Domingo ba? Ano na sa ta? Asa mo taman, Roy? Sa kaso lang gud. Kanang dapit nga malingaw ka. Sige. Manangit ko daan sa kong amo nga. Mo day off ko. June, abi ba na kong manuroy ta? Gidamang ko kunin mo ining gamayng kwarto. Ani na ko pamatod ilalabs. Kung nahigugma bagyo ka na ako. Ha? Lalabs. June, ayaw sa. Dili pa ko andam. Makadlo ko. Usa may imong kadlukan. Basi mamagduson na ko. Ay kabala ka. Kaya di ka na ko pasagdan kung mamabdos ka. Bantay ha. O lagi, promise na nako nimo. Lalabs. Huwag yun na mo mapugi ni Junjun nga mong kaugalingon. May nahitabo gid na mo. Ay, maayo ang tagdili ko mamabdos. Hala, wala naman ko rigla, ha? Magbalit kong pregnancy test, B. Aron maklaro ni.
Ginoo ko. Positive. Maptos ko. Kinahanglan mahibaw ini si Junjun. May noon nga mabdos ka. Jun, kung sa may itong buhaton, ani. Pahawa na sa mga trabahoan. Mga dotas barili sa mga dapit. Ato ta mamayo dito. Aron, adto na sa kamanganak. Day, malakas ako ha. Oh, asa man ka? Nangagad mong gutog inom mga kumabarkada. Imo kong biyaan din, hi? Ha? Nga naay bata, ug nya di paggigibuhat. Nga naman di. Kadiyo tara magkay ko. Oh. Junjun! Hoy, Junjun! Tabangi kong bugos ining kahoy, oy! Og suot ining bagol kay kuhaon ni Ron! Junjun! Ay, paita. Huwag yun mo patuo. Nisibat yun. Mula ka o nasad ka? Oh, kay naitari sunahan. Itari ito na mo ang manugs kong amigo. Abi ni mo sa pagkatinood lang, Junjun. Huwag lagi ko makauyin nga tong sitwasyon. Abi ba na ako kung magtipon ta, imo kong pagdaon. Imo naman lang hinuong kong pasagdan, oy. Oh, Nain taong tay anak, oy. Unya nga itong panginabuhi din hiyang pabaligyag bagol o gahoy. Unya, dili pag kamot tabang, imo lang ko pasagdan. Mas maayo pa talagang magbuwag na lang ta. Mupauli ko sa amo. Maode ay nagidangatan sa imong pag-live-in og lalaki, lalabs. Oh, Maong ma. Anhi lang una ko din sa ato, ha. Oh, wa na'y problema nak, uy. Kana pa nga na ako'y kauban din, he. Og naapog ko'y kalingawan nga apo. Ha? Maninda ka og donut? Oo, ma. Aron basta nga na ako'y mapalit sa mga panginahanglan sa akong anak. Nahala, sige. Ikaw ang mahibaw. Diarang donut! Init pa! Palit na mo mga suki! Ma, muskwila na ko. Sige, Inday. Ang akong baon, ma. Diara, oh. Adon ako, ma, ha? Amping na ka. Pauli og sa'yo. Oo, ma. Bye-bye. Dali aras panahon, uy. Sunod tuig. High school na si Inday. Mga dam na ko sa kong paninda. Aron, makapaninda ko sa'yo. Naapara ba ko yung mga atiman nun? Salamat, Ki. Diara ang donut, mga suki. Init pa. Unsa na, Labs? Uy, Sam! Uy, ikaw maguday na. Donut niya akong daoy. Ang baligya. Paliti ko, bi. Uy, adad sa inyo. Di lang ko Labs. Oy, kay may magkaon sa amo, anak. Na, lasigi, uy. Aris ako sa unahan, ha? Donut! Init pa! Buntag na saba. Ay, mag-post ako sa Facebook, be. Ay, unsaon man nirong panahon na nga, mauna mo gini uso. Irigmat ta, Facebook na yun. Mag-post sa ako. Ay, Lunis na pod.
Kayod na sabta ini kay naay estudyante. Kapait ning pobrita. Uy, hala. Ni comment mo ni si Sam sa kong post. Ayaw ka bala ka, Labs. Kay mo abot ra ang lalaki nga mo pangga nimo ug dadon ka sa altares kami niyon. Wa ni paglaom, oy. Oh. Hala, ni chat si Sam. Hi, Labs. Ay, kapoy ba yung mga laki, uy? Puro pangilad. Oh, ni-chat naman pa ni si Sam na ako. Labs, pwede makikita ni mo. Naunta ko'y tuyo ni mo. Diri lang sa tabuan. Tsaka'y tuyo ni tuhan na ay. Madum sa gikog tabuan. Ako na lang ni siyang hapiton. Salamat nga, nakikita ka na ako, Labs. Saan mo tuyo na ko, Sam? Labs, ang tinuod. Nakagusto ko ni mo. Uy, hatayong paragod. Unsa din yung imuha, Sam, panguyab ni? Oh, Labs. Sam, tangkahan ta lang ka ha. Dili ko ganahan nga musod og relasyon nga dili seryoso. Kay sakto na ako sa edad. Kung tininuod ang imuha nako, pangasawa nako. Og kinahanglan sab nga madawat nimong akong anak kay naa naman ko'y anak. Dili na ko gusto masakitan pa samgod. Seryoso ka, Labs. Kung di mo na ko sugton, mahalon o paggaon ka. Dili ka na ko pasakitan o andam kong mangmahan si mong anak. Sige, sugtan ti ka. Pero, ipakita ha. Tininuod ang imuha din nako. Oh, Labs, oh. Karon na yun, wadto ko sa inyo, aron makigsabot sa imong inahan. Kung kanus ako may. Uy, nagkasinabot na day mong lalabs dong, Sam. Unang, Unya, unsa may plano ni mo dong? sa sunod buwan, mamay minang. Ay, ayaw na lang anang pamay-pamay dong, uy. Ha? Ma, Mas gasto na. Gasto na gid kayo ng pamay-pamay, lalabs. Pakasal na namog diretso aron gamay ra gasto. Salamat na nga, wakay pagsupag sa mong relasyon ni Lalabs. isa lang gid ako sa ma. Nga dili ko nimo pasakitan. Oh, Labs, ako na isaadi mo, nga mahalo na panggaon di ka. Sa pagpatak ng bawat ikaw. Wa ko magdahom sa nahitabo sa akong kinabuhi. Nga may lalaki pa ba di ay nga maseryoso na ako. Sa mga naminaw karon, labi na sa single mom, ayaw lagi mo pagkawa sa paglaom. Kay may lalaki ra gyud nga gitagana ang Ginoo nato. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagadling akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Lalabs nga taga barangay ng Kabuluon, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagalahan, ikaw. Ang mga kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa Sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano ba daw sayang kaagi ka doon?
Mao kini usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Lino. Salamat nga nisugot ka ha nga magkita ta dinhi. Ikaw pa. Lakas ko kay kanako. Pero nga naman unta. May problema ka. Wa man. Unya, ganong nakikita man ka. Milagro man gud kaayo nga nakikita ka. Kung wa kay problema. Mao gani. Nakarealize lang sa ko lately ba? Nga ako na amang gani ko'y problema. Ikaw mo inaa. Kung masakit ko, naa ka. Unya, Dili ka ha. Ikaw may nagdagmalas na ako? unsa? Bino ang rabitaw, uy. Sabi ni mo, dako kog pasalamat ni mo. Og swerte kaayo ko kay gibahal ko og sama ni mo. Pina, Maong, gisugot ati kalino. tinuod ka? Seryoso ka? Dili na binuang? Dili lino. Gisugot agad ka. Uyab na ta. Yes! Congratulations, bay! Nabayran na gid tao ng imong usa ka tuig nga pinabot. Lagi? Mga ako gid sa ampingan bay. Bugay kinako siya nga napasugot eh. Mga di ginako siya usikan. Kung pwede pa lang lagi, ako din siya pakaslan dayon. Akan na! Ha? Magpakasal na ta? Dili ko gusto nga mailog ka pa sa lain. Dili naman ko kung mailog sa lain. Gusto lang ko maniguro. Sige na. Ayaw ka bala ka. Ako'y bahala na mo. Pero, dili pa mong kayo tadugay, Lino. Ano man di eh. Basta kay ako, sigurado na ko nimo. Basig ikaw. Dili pa ka sigurado na ako. Sige. Magpakasal ta. Pero, busy para ba kaayo ko? Okay rin ni mo, ikaw lang sa'y bahala sa pagpangandam sa kasal. Na, kining, ansa kay maayo ani no? Nga kolor para sa motif sa kasal? Ay, nak. Nganong dili man nimo pangutanon si Vina, ana? Busy ka to, mami. Ug usa pa, misaad man ko nga ako'y bahala sa pagpangandam sa kasal namo. Ay, sige. Tabangan na lang tika. Babe, hatagi dito ko mga lista sa imong mga bridesmaid, ha? O kung second say gusto nimo nga maid of honor. Babe. Babe, Ha? ano di ka? Seryoso ako nimo nagtutok sa imong cellphone. Diyan ba nabisihan nimo diya? Kuan. Bahin na ni sa akong trabaho. Ahon sa man, dili pa ka mo uli. Sa'yo para ba ko duty ugma? Fina. Uy, Lindo! Uy, kumusta? Akira! Ikaw, basta naman ka, uy. Sayang nga yun ni Vina, no? Kaslo na unta mo, pero saon, di damon nga, mga pagkitabo ba, kanindo siyang relasyon, ya, magbuwag rin di hapon. Ha? Kasi may nagsulti nga nagbuwag mi ni Vina. Si Vina! Unsa? Lino, sorry. Ano man? Ano man may gipanabi ni mo dito? Ano man, para nakikagawasan? Sultira ko tinuod?
May lain na kang uyab. Lino. May lain na ba? Oh! Kinsa? Kinsa ka natawa na? Babae siya, Lino. Dili siya laki. Sa? Sorry, pero maibog sa kong babae, Lino. Og sa tinuod lang, wa na ko ma-in love ni mo. Sa? Naibawan ako si kinsa ng iyong uyab ay. Kinsa man? Kining bayan ay. Ano ba? Naman. Permiso lang magtupat sa picture. Mao din na. Tanaw na ko sa mga gitag-anak nga picture. Ha? Nga naman. Kung sa may plano nimo. May accept na si Sarah. Ang uyab ni Vina. Ako na siyang ila-ilahon. Ug makikita ko niya. Salamat na nakikita ka na ako, ha? Wa makay uyab na masuko. Wa mo ko'y uyab. Mo ba? Posible hay. Sa imong kagwapa, wa kay uyab. Pilian siguro ka. Siyempre. Mamili ka kung tarong nga lalaki, no? Aw, pabuti ko ini. Pakit ako kung unsa ka katarong. Paspasagod. One click ra bay. Oh. Unya, kung sa may plano nimo ron. Basta. Tanawa lang niya. Lino, na ako isulti ni mo. Unsa man na? Sa tinuod lang. Na ako'y uyab. Oh. Pero sukat nga nagkailata. Dili na kamawa sa kung una-una. Mao nga akong gibawagan ng akong uyab. Bisan og dili ta uyab. Salamat, Sarah. Wa ko magdahom nga buhaton na nimo. I love you, Lino. Salamat. Maude nga nagmaoy tos Vina sa iyong mga post. Oo. Karon, nakarealize na siya. Kung siya akong kibati. Unya bay, nalipay naman ka. Lipay kayo. Unya si Zara. Bahala to siya. Di na ako magpakita niya. Nagsigi og chat si Sarah nga makikita siya nako. Bahala, ori ka. Wala ko'y tuyo ni mo. Mission accomplished na ko. Ug nakabawas na ko ni Vina. Pila na kaadlaw nga wa na magsamok si Sarah. Pasin og nakasabot na gid siya. Nagigamit lang ako siya. Pero nga nung naghunahon naman ko niya karon. Mura magkog na pag-uhan na. Ngawa ako'y nagdawat ka chat gid kaniya. Basig na in love na kaniya bay. Unsa? Kung na in love na kaniya, ayaw ka siki. Pakikitain na yun before siya mailog sa lain. Salamat na may sugat ka nga magkita ta. Wa naman unta ako mag-expect nga makontak pa kagbalik. Kinahibaw man ko nga wag kay feelings na ako.
Sarah, Lino, sulti hiragot ko sa tinuod. Nganong gibuhat to nimo? Human ko nimo gipafol. Wa ko nimo sawa. Unya, nawa lang kagkalit. sorry. Please, Sarah. Hatagi pa kong chance. Dili na nako sayangan. Mahal man ka ko nimo. Ako mo'y ang mga tanan nimo. Mahal ba ko nimo? Oh, mahal ka, Sarah. Please, hatagi ko chance. Panguyaban natin kagtarong. I love you. Kung mauna, sige. Hatagan ti kag chance. Og salamat kay dili di mawad anog amahan ng akong anak. Ha? Mapdos ka? Oo. Maunta na yung tuyo ni mo maong gusto kay ko makikita ni mo aron makigistorya. Samot nga dili na kumubiya. Ampingan ta mong duha sa atong baby. I stay out late at night. Wa ko magdahom. Nga ang babae di ay nga akong gigamit para makabawas ko sa akong ex. Mauday ang babae nga akong makauban sa tibok na akong kinabuhi. Karon, kasado na mi. Ug malipayon kami sa among relasyon. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong suwat tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Lino nga taga Cebu City. Uban din sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, She Believes in Me. Agi gibuhatan no do sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglipot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Hala, niyatag siya og sing-sing si girl. Oy, pagana na yung TV, be. Nahibaw mong naibata nga nagtanaw din oh. Ma, ganan na din na. Basta ganan ka si girl kay matag kag sing-sing. Oh, ha? Ikaw, gidnak. Bata pa ka. Dili pa ka makasabot, anak. Kalimti na to, okay? Ang bata, angay anak nila mag-study ra gid na. O mag-play ra gyud. Hey, bebe. Kuha atong bag nimo og atong tan-awon kun wa ba kay assignment nga gihatag si teacher nimo. Hala, si Marian. Ibu ka ni Marian, no? Ibu siya ni Marian. Ay, kung sobar, uy. Ito kan lagi, ibu ka ni Marian, no? Mo din na sige kagtanaw. Gwapa man gud si Marian. Unsay imo dodong? Tagpilan sing-sing ti. Tag-utso. Kinilamping kakati. Yatag ko ning Marian. Ha? Ako na ni? Oh, Ang anong imo makong gihatagan ani? kanan man ko nimo.
ihatag na lang gud. Ako may anang gipalit para nimo. Okay, thank you. Akong iuli nimo. Ha? Ano man? Ingon man ako, mami. Dili ko na kumadawat og bisan unsa nga imong ihatag nako kay badaw. Bata pa ko no ta. Mayan. Ingon sad akong mami, dili ko na kapaduolon nako. Ha? Di ka na si Mayan ako, ma. Nak, baby pa man gud mo. 5 years old pa ko ka. Di ba naingon man ko nimo nga bawal pa na ninyo kay mga bata pa mo? Tingali kung managko na mo. Wata kay baw. Basin og si Lord may mangitag paagi para makakita mo balik. Ma. Kinsabay magtuunak no nga. Sa edad nga 25 anyos, naa na kay motoshop din sa tong dapit. Lagi ma. Bisan ako ma, wasa ko magdahong nga makatukod day ko ingon ining negosyo karon. Kana tungod kay kugihan ka, anak. Nahibaw kag unsa nalay kuwang nimo? Unsa man ma? Asawa na lang. Nanasad. Ikaw gid ma. Kay tinuod bitaw. Kaya naman gid kaayo nimo kay makabuhi naman kag pamilya. Mas maayo gani unta nga naa na kay anak sa imong pangidaron karon. Aron puhon kun mudako ng imong anak aw mura ra mo barkada. Muabot ra na ma. Excuse me, pwede ko magpa-assist ako sa kinan? Marian? Nakaila ka na ako? Nalimot na ka na ko, ha? Ako bitaw ni, si Joseph. Katabang ihatag ni mong sing-sing bag kinder to na to. Pero imong giuli kay kasabaan kasi mong mami. Ay, hala! Ikaw din ni? Uy, kumusta? I'm happy to see you. Ingon man sa ko, ha? Ay, excuse ako sa tubagon. Hello, love? Oh, yes. Ako nag-text ni mo ang pangan sa motoshop. Ibili na lang sa tingali ko ning akong sakyanan din ni. Wa mo andar og kalit, good. Okay, sige. Maghuwat lang ko ni mo din. Bye. I love you. Joseph. Mayon to makita ni mo problema ning akong sakyanan. Uy, dako na ba kay kong nagastuan ni pero magbalik-balik gid ang sakit. Pila na ka, mekaniko ang nitan-aw ani, pero wag gihapon masulbad. Tingali magpailis na bago. No matter how I want to, pero mamugo ni first car nga gihatag sa akong late mom. Oh, hala. Ay, sorry ha. Wag ko may baw nga, wala day mong mami. It's okay. Sige. Let's see kung kaya ba ni. Pero, I cannot sure ha nga, madali ni, since ningon man ka nga, pila na day ka mekaniko ang mitanaw ni. Asa man napita yung sakinan? Naa dito. Dali. Unya, kumusta man? Ha? Kumusta ma ba? Kamong Marian ba? Ha? Waman na. Nag-stress-story lang. Gamay. Nagkinamustahin lang. Ma. Ayaw ko tanawag yung anak, ma. Friends for me. Usa pa, naam siya uyab. Uy, mao ba? Uyab pa man kaha. Amot lang, di so ko sure. Basta kay ba kung committed siya sa relasyon. Kay makadungog mo ko ka ng niyasi katawag. Mao ba?
Anugon, no? Gwapa ra bagyod bataa. Waag yun mausab. Ma. Murag, di ba gini good condition imong sakyanan, Marian? Mao ba? Sige. Mag-taxi na lang ko. Oh, ha? Di ka kuwaon sa mong husband din eh. Husband ba, uy? Uyab pa to na ako, no? Pero karon ex na. What? Nga naman nagbuwag mo? Last week lang. Oh. Oo, day nga, wala ko makabantay nga na imukuha ni mo din eh. Gusto ka, ihatod ka? Ha? Ay, ayaw na lang, uy. Okay na. Sige na, I insist. Thank you, ha, Joseph. So kind of you. You're welcome. Mariam, Ngano? pwede ko maya sa mo number? Yeah, sure. Nganong dili man? Thank you ha, nga di gud ka mo balibad every time nga mang-invite ka nimo. Og thank you, sad nga, permi ko nimong invite on. Pero, Joseph, can I ask? Yeah, sure. Asa mo na? Diba, you always invite me to eat out or sometimes makig-road trip ka. Pero until now, wa pagyapon ka musulti na ako sa mong intention aning tanan. On why you keep on doing all of these stuffs? Honestly, I really like you, Marian. Amot ba? Di mo rin ko naka-feel o ingon ani. Bisan pa man sa mga tuig nga wata makakita, human natong kinder to ta, kay ibalhin kag laing eskwelahan. May akong pagtuo nga nawa na akong feelings ni mo, o nagtuupod ko nga happy crush lang ti ka. But sa diyang nakita ti ka balik, karon nga dagko na ta, mura kog... mura kog gibalik pagkabata. Mo ba? I hope you feel the same way too. Well, dugay na. Actually, sa dihang bago lang ko na daga. Gisearch man ti ka sa Facebook, but dili ka ingon anak updated good. So, I assumed nga dili ka gyud hilig og social media. Lagi. Bisa ka kanta doon, di mo ko hilig po. I know. So, hantagan ko di mo chance. Aron manguyab ni mo. Kung manguyab ka ron, way siguro nga sugton ra sa dayon ti ka. Tinoon? So, kita na? Nga no, nanguyab na day ka. Ay, sorry. Joke ra, uy. You don't need to be formal. Your actions and effort speaks louder than your words. Thank you, Marian. I love you. I love you too, Joseph. Makaingon yun ko nga kami gyud ni Marian ang gitagana sa usag-usa sa Ginoo. Wa ko magdahom nga ang crush nako pag kindergarten, karon ako nang wife. O karon naa nami tulo ka anak. O pore buyag, happy kay mi sa mong life as married couple. Dili na nagkotop. Dagang salamat, RMN. Mao ka mga higalan, kaagi ni Joseph, nga taga General Santos City, uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga regulahan, Got to Believe in Magic. Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw,
Kinasing-kasing kong kitapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi kinaglibot sa sakawit. Iris lang lining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? May kining sa kababay nga taga Pinamungahan, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Carmen. Igo na, Ali! Sakit na kayo kulawas niya mo kita pata. Ay, patyo ka, skulata! Amtagam ka! Hindi na masuko magpangayuan o ipalit ang bugas. Huwa na tay bugas. Uy, gigutom ng atong anak. Ayaw ko niyo surang-surang ha! Kinapildi ko sugal! Huwag napildi na ka. Ako na yung mapahimungtan. Tubag-tubag ka pag... Mapag-away ni Mama pa. Utros kang gadag, bisit! Ayong hingaling busit ang atong anak, ha? Walas mo din eh! Magbubuak may kapuslanan! Ay. Oh! Pwede niyo magamit! Na! Iba ba ko naging paglapay ko mga sinina? Panglayas mo din eh! Mga busit mo! Kinuo ko. Kadagan ba ni Mugbunog, Carmi? Tungod is binuhatan ni Ali, ma. Oh, salbahe siya. Makitaan ko lang ganitong tawhana, dili ba putlan gid ako sa siyang liog. Pasagdi na lang to siya, ma. Anihin na lang ko sa ato. Walay problema na ako nga anhi ka sa ato. Total, mabuhi raman ta dinhi ba? Salbayas man akong papalula. Sus, Ginoo. Ultimo bata na hibaw na nga salbahe sa niyang amahan. Unsa ba'y gianhin mo? Magpapatay ka na ako, ha? Kinsa marang gikalalis ni mama? Oh, niya si Ali. Anong niya ka? Pauli na sa today. Imo pa paulion? Aron imo na sang dapatan? Sa iluwa lang gusto kong gibuhat ni Carmi, ma. Ako yung sahad nga, di na lagi ito mausab. Sa iluwa lang guday. Balik lang sa ato, eh. Kung mag-away mo, away lang. Walay dapatay. O kung ikaw napulaan ka na sa kong anak, iuli sa mayong kabubuton. Dili kay imong bunugon. Kay kami andaman ming mudawat sa among anak ba? Dili pa man mo kasado. Sa iluwa lang gusto kong gibuhat, ma. Day, ito na rin. Mauli na sa ato, day. Ma, uli lang to sa ato. Oh. No, gusto na makipamahulis dodong sa ato. Oh, unsa man ka, Carme? Mobalik ka sa inyo o dili? Dili ko gusto nga magdako ang akong anak mga way ilhong amahan. Mao mo balik na lang ko sa amo. Salamat, day. Basta tumana lang yun ang imong gisaad, ha? Nga dili na ko nimo pasakitan. Oo, day. Ako nang tumanon. Dayo, ipalit na konsumo na to. Salamat, Dong. Salamat din taon kinausap na sa Ali. Nihatag na siya pangonsumo na mo. Uwa na sab siya manugal. Ay,
Maayo lang unta kung mapadayon na ni iyang kabuutan, uy. Dasay! Ali! Ay, naunsa ka? Nagyaw-yaw mo ko ka diha. Disapot ko. Pildi ko sugal. Di balik na sa likod panugal? Lingaw-lingaw ram gunagod. Pildi pa yun. Ay, undangi na lagi intaw na pagsige ni mong panugal, uy. Nyara ko mundang kung makabawi ko. Dong, mangayo di ko ni mong kwarta. Saan naman sa nimong kwarta? Muskwila na biyang atong anak. Kinahanglan na siyang mga gamit sa eskwelahan. Okay kwarta eh. Wa kay kwarta. Wa kay kwarta para palit og gamit sa atong anak. Pero sa imong sugal na kay kwarta. O niya, magsige pag ikakapildi. School na ko pa. School sa kabuwang. O, saan na ni mo bata, ha? Ngayon mo man nagilabnot. Mao ni nagkaingos away. Basta ba, Ali? Ayoko na nagdapati nga atong anak. Mao ni nagkaingos away. Na. Wa kay bota mahanak, ha? Kita ang mag-away. Mao day itong saba kayo mo ganiha? Kinag-away day mong ali? Oday, yan naman hinong gidapata ng among anak. Utol ako siyang gibugno, oy. Huy, day. Ikaw uda-utara ba kaayo ka, day, oh? Nga, mayo pag imo na lang ng biyaan si Ali. Ang amo masagong anak nga akong giyunahon na, day. Kung ako siyang biyaan, magdako siyang way amahan. Kung ako pa'y natimingan, ana, no? Dugay ra na akong gibiyaan si Ali. Saan na sa ka, giubo naman ka. Tungod din si pagsigi ni mo kalatan ako, no? Unay kamatyan mo. Hatagin na di ko kwarta, be, para palit og bugas. May kwartay kahatang mo ay. Ako pa ni mo no, may pagmulayas ka din eh. Dala na yung mga anak. Kuningon ini naman lang ganit, no? Nga dili kita magkasinabot. Mas may pagmupauli na lagi ko sa amo. Is kadagka ba ni mong storyo layas na oy? Oo. Kuhanin mo magasinina. Layas mo! Ali! Unsa man? Hugot na gyud ang imong desisyon nga anhin na kas ato? O, ma. Kay mamatay ra ko sa kamot ni Ali kung magpabilin ko niya. Nahala, sige. Dinhin na lang kas ato. Kay patambalan ti kaan ang imong gibati. Salamat ni mo, ma. Sa imong pag-atiman ako. Ay, maayo na gid taon akong lawas. Unya, unsa may plano ni mo ron? Ikaw lang unay bahalang mo bantay sa akong anak, ma. Oh, kaya asa man day ka? Mangita lagi kong trabaho, ma. Bahalag tindira lang. Ay, salamat in taon. Kinakakita din kong trabaho. Ay, salamat, Ginoo. May kasuporta na ko sa akong anak. Kumusta man ang imong trabaho, nak? Okay naman, ma. Di kayo kapoy. Maayo hinoon. Ay, hitoo di ay. Ni Anhira ba da ito si Ali? Unsa mo ko niyang tuyo, ma? Ambot lang. Basta kay nangita raman to nimo. Carmen! Namin mo! Sige, amping mo. Magpalit lang una kong sudan. Una ako mong pauli.
Carmi, Ali? Ngayon niya ka. Kasi mo tuyo na ko. Balik na sa ato, Davy. Gimingaw na kay ko ninyo. Babalikon ko nimo anong patyon ko nimo eskwelata, mao ba? Akong isa, day, mag-usab na ko. Magbinuutan ako, day. Maluhi taon ka, day. Balik na sa ato. Nakahukom na ko, Ali. Nga dili na gid ko mobalik pa nimo. Bisag mo hilak pa kag dugo. Di na gid ko magpadaan ang imong luoy-luoy. Carmi, Happy tala mo si Ali sa akong atubangan nga nagpakiluoy nga mobalik ko niya. Pero hugot na gid ang akong desisyon nga dili na gid ko niya. Kanimo, Ali, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga mag-usab na kasi mong kinabuhi. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao ka namang higalang kaagi ni Carmi nga taga Pinamungan, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga rekulahan, pagsubok. Ang mga kaagi gibahatan no sa radyo ni Ricky Porzuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusab mga higala ag mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano ba na sa iyang kaagi karon? Mau kining usa ka babae nga taga Negros Oriental. Ang ato matatampo, nagdasangan nga, Wena. Wena. Uy, bangon na, kay buntag na. O saman, muskwila ka o di? Muskwila ko, mauy. O, lihok na. Basin og balate kas imong klase. O, ma. Daywena, wa man di klase sa last na itong subject ba? Manglaag ka na. Asa man tamang laag? Ato ta sa pikas barangay. Namin nagduwa dito basketball. Mga tuta na. Ay, dili lang ko day, uy. Mapauli lang kog sayo kaya kung tabangan si mamas trabaho sa bay. Tuol na lang gid ko sa amo. Malipay gito ron si mama nga nauli kog sayo. Kay makatabang man ko siyang trabaho. Salbahis ka, tawana ka! Salbahis ka! Hala, ang amo silingan nga daka. Kung nakilak mo na siya. Tawana ka! Traidor ka! Nakaaway tingali na sa siyang uyab. Nisalik kang gwapo ka? Mong daghan mi sa imo kinabuhi, salbahis ka! Ay, ang uyab tayo uglain ang iyang uyab. Mao ba? Naghilak nga to'y silingan nga babay kay nang uyab og lain ng iyang uyab? O, ma. Ay, maayo gani kay wa ka bakit nga nagtanaw niya. Itago man ko sa saging magod. Mao gid resulta nak basta gwapo ang uyab. Daghan og kompetensya. Kung ako'y mag-uyab-uyab, ma, dili ko manguyab og gwapo. Aha? Kanang batig na akong piliun aron dili ko ilisan. Kakuyaw gud ni mong mindset, day.
Nga nugit in taon nga kana mang batiog na akong gusto nimong uyabon kung mag-uyab-uyab na ka. Tungod lagi atong akong nakita, day. Unsa man day mong nakita? Amo laging silingan, day ba? Naghilak lagi. Kinailaing uyab ang yang uyab. Morning niingon ka nga kung mag-uyab-uyab gani ka kanang batiog na ang imong uyabon. Aron dili na siya mangitaglain. Pero ay, day, uy, di sa ta magsigig storya abot na ng uyab-uyab, uy. Magtarong sa ta sa tong pag-eskwela. Daywa na. Kinsa di mong uyab ron? Wa pa ko'y uyab, day, uy. Pag-chore, uy. Tinuod bitaw. Wa pa bitaw ko'y uyab. Maayo pa day ko nimo, kay may uyab naman ko. Maayo pa ka kay na day kay uyab. Unsa man, ganahan ka? Nakihatag di mga laki. Ha? Ayaw pagsigig binuang diha good. At tinuod na tao. Day, basig nalimot ka sa kong giingon nimo sa una. Nga kung mag-uyab-uyab mangani ko, kanang dili gwapo, aron dili ko pasakitan. Ayaw ka bala ka kay dili ni gwapo tawhana. Dari yung number, oh. Kalingaway lang kong text, good. Kinsa may pangalan ni niya? Jonathan. Tiara ang number nga gihatag ni Chay na ako. Ako ni Texan, B. O magpaila ko niya. Nanawag man lagi ka. Intriga ko si mong text nga ningon kang amiga kang Chay. Baong nadawag ko nimo. Amiga, bitaw mi. O giya akong gihatagan sa imong number. Nga nang na-text mo ka na ko, when? Ganahan ako makik-friend nimo. Pero og dili ka, okay ra sad. Kaluuran ba eh? Nindot mo nga na ang dagantag friends. Maog yun. Nya, friends na ta, ha? Okay ba? Ay, maka-love life na gining akong amiga, ay. Saba ka diha, uy. Love life karon. Friends pa gani mi? Ay, asa mo tayo napaingon? Ato, maginas pa nag-uyap. Day. Unsa man gid hitsura ng Jonathan? Basig di ko makauyon anak niya, ha? Makauyon lagi ka, anak, day. Kay mo maginagi pangandoy ni mo ka nang dili gwapo. Indot ra bagtingog, day. Basig gwapo kaayo to. Igwa-igwa ra lagi ang hitsura. Kumusta, Wen? Okay ra. Pwede ta magkita? Ha? Sige na, kay gusto kong makita ni Mas personal. Sige. Asa man ta magkita? Salamat nga nakita na kita, Wen. Kinuo ko. Kabati po nung naong ining tuhana, uy. Okay ra ka, Wen? Okay ra. Kagwapa ni mo eh. Salamat. Datas unahan na. Mang snack ta. Wen, naunta ko isulti na mo. Unsa man na? Bala na makaingon kang presko ra kay ko. Kay, karon pa beta nakita. Gusto lang ko mahibaw ka nga. Love ka. I love you, man. Jonathan. Mauna, man. May chance ka kunin. Ako na lang kaning sukto ning tawhana, uy. Bahalag bati kay nignaong. When? Jonathan, kung sugton ti ka, dili ka ako nimo pasakitan? Panggaon ka ako nimo? Ipasalig ko na ni mo, Wen. Nga magbalipayon ka upad ako. Unya, saman. Uyab na ta? Hindi tarbag tingog, uy.
Sige na lang, uy. Pagkaroon ba? O, lagi. Uyab na ta. Salamat, Wen. Ay, hinoon kay may uyab na ka, day. Pero, day, perting bati atag naong intaw na to, day. Uy. Oh. Ay, dali ba mo man mo gusto nga bati og naw? O, lagi. Pero, day, nasubrahan naman sa tautos ka bati, uy. Basta kay bati gid kayo, day. Bati gid kayo. O yang anong imo magisugot? Ako na lang gisugot kay sigurado man kung nga di ko niya pasakitan. Og dili pod siya magitaglain kay bati ba siyang naong, di ba? Kumusta nga kung pinangga? Okay ra. Naglaw na ka? Wa pa, uy. Kao na ba eh. Tiyo pa gutom. Karang taod-taod, makaon ako. Ha? Manuroy ta? Oo, Wen. Puan, Jonathan, busy pa man ko, uy. Busy ka? O mauwa kang mahigkoyog na ko kay matiog na. Ha? Pataka mo lang taon ka, uy. Dili mo na ako ikauwaw good. Come on ha. Manuroy ta. Sige. Manuroy ta. Jonathan, unsa gud ni? Ngano ni aman tayo ng gamayng kwarto? Love ko rin mo. Sa una, wag yung kagugman mo. Pero sa imong ipakita nga kaayon ako, sa imong pagpangga, nakatun ako sa pagkikugman mo. Nga sa ato pa, musugot ka sa gusto ng buhatan mo. Uy, gigapos magkukunin mo. Wait na. Love, kaya tika. Jonathan. Noo ko. Wa ko makapugong sa akong kagalingon. Natugyan kita ako ni Jonathan ang akong kagalingon. Pila naman yung kaadlaw nga. Wa naman nawag si Jonathan ako. Ako ni susihon, be. Maadto ko silang bay. Ay, ikaw de ay si Winang uyab ni Jonathan. Ote, asa man di si Jonathan, te? Wa din ito asang uyab. Ha? Unsay uyab? Nagtuo ka nga ikaw ra uyab sa kong anak. Daghan mo uywi na. Unsa? Og maayong mahibaw ka ha. Nga wa ko makauyo nimo para sa akong anak. Kinuo ko. Nagtuo ko ka ako rin uyab ni Jonathan. Naapanilain. Nadawag ang salbahe sa ay. Ngano na nawag man ka? Wen, pasensya na ka ha. Di bukan ha. Di araw ko sa kong barkada good nag-inom eh. Barkada? O salain ni mong uyab? Wen, Dito ko sa inyo, Jonathan. Og nagkasulti mi si mong inahan. Og nahibaw ko nga may lain kang uyab. Og gabi ni mo. Wasad ko maggustuhin si mong inahan. unsa? Nahibaw ka ba, Jonathan? Grabe na akong pagmahay nga nagkauyab ta, uy. Unya nakuha pag hindi mo nga akong pagkababae. Wen, Namili gani kong bating nahong aron panggaon ko. Mahalon ko. Og dili ko pasakitan. Pero maura man day gihapon. Bisag bati pag nahong ang atong uyab, magbinuang man lang gihapon. Maong kalimti na lang ko. Kay kalimta na sad ka. Bati kang nahong. Nagtuo ko nga kung bati og nahong ang mauyab, mahalon og panggaon ko. Og dili ko pasakitan.
Sayop di ay ang akong pagtuo. Ug akong nahibaw-an nga kumpleto di ay sa bisyo si Jonathan. Sugarol, palainom, ug himabahay pagyud. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mau kita maghigalang kaagi ni Wina nga taga Negros Oriental ubad sa awit ngayang ipangayo awit nga naguluhan Victims of Love. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Porzuelo garing gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higalag mga sukin ti Panginaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dakang salamat sa inyong pagpaminaw.